Tabla na sa team standings ang Binil Blazers ug Mapua Cardinals ug padayong nanguna sa round 2 sa NCAA Season 100. Samtang unsang team kaha ang moabante sa playoffs ug maoy mulangkob sa Final Four. 14 wins ug 3 losses kini ang team standings sa Binil Blazers ug Mapua Cardinals human sa ilang mga dula kagahapon. Nahimong kulbahinam ang dula sa dikit nga laban sa Binil Blazers ug San Beda Red Lions. Apan mibanat og puntos ang rookie guard nga si Jomel Ancheta nga mitira og 18 points, 8 rebounds ug 1 assist. Gani dakong tabang ang 3 points nga giitsa niini sa halos usa ka minuto na lang sa dula aron makabot ang kadaugan sa score nga 70-62. Samtang nadugangan og usa ka daog ang Mapua Cardinals human gipaluka pa ang San Sebastian Stag sa ilang double-digit win 95-79. Gidomina kini ni Yam Concepcion nga nagtala og 18 points, 5 rebounds, 5 assists, 3 steals ug 1 block. Samtang duha ka teams ang magtigi alang sa 4th spot sa Final Four nga mao ang LPU Pirates ug EAC Generals. Ugma November 15 magdula ang LPU Pirates tali Binil Blazers ug EAC Generals versus JRU Heavy Bombers. Kung unsang team ang makaabante, mo'y modula sa playoffs kung asa nag-atang na ang Binil Blazers, Mapua Cardinals ug San Beda Red Lions nga pasok na daan sa Final Four. At ang iyang dula ugma nga makita sa GTV ug Heart of Asia.